Brad. Ara, purma nga daw. Kita mo niya kung purma, Brad. Grabe pa rin ba daw, subong pa lang ta nakakita sa imo nga, suksok mo naman imo nga pustakol ba? Gani, Din Brad. ka. Subong lang ko kita sa imong porma, Brad. Grabe, marakag mo atin og lubong, Brad. Gani pre. Oh, nakakuan sa pre, oh, naka-insert pagid sa pre, oh. Nubo-nubo lang imo nga pag-insert gido. Tama na ni Brad, tama na ni. Imo nga pag-insert nga daw bago kay imo nga kuan. Gani, Brad. Ambot kung di ka nga, di ka nga halin nga, kung hanggang mo naman kaghalin sa sulod sa banyo. Grabe, ang buhok mo bayo, sunta pala buhok mo. Dapat mo Tama na mga na, Brad. pang... Tama na lang hinapay. Ari man nga, pre. Pre. Di pa hula mako na yung kalaway mo. Pahit na di para Pre. magining. Pre. Uy! Iban Grabe. Para Ano para man hindi ang mag brand? para hindi Pandamay ka. magkuan para hindi mag bungkag ang imo nga buhok. Sige. Grabing Tama na mga yung porma na pustakol ko. imo pa rin ba? Oh, nakakuan ka. Kabalo ka. Kabalo mo, Brad. Nakabalat ang sapatos, naka-long sleeve. O di, pero yung mga long sleeve pa rin daw si Piat niya. Tama na. Daw ay mani batunis daw ara. Be? Dita na. Liso be? Oh. Ay! Pre, Ano man? sa likod ba ni batunis kay mo nga long sleeve, pre? Di ka nagukay siya ni pre. Alam mo nga, dira lang ganyan, nagibakal ko na nga. 50 lang. Kabalo ka. Batunis sa likod, pre, oh? Ano galing problema kung buto ni sa likod daw? Wala man, pre, ah. Ito makatilingala, bi, pre, nga bukas siya sa likod. Di, amo ba ko ning uso subong? Ah. Amo to nga ba sa nagbaligya nga mo ko ning ba? uso subong? Kulang na lang singin eh. Di. Bulak. Magkotong ko si Pre Panyong, be, pre. Pre, Rawar ko ng porma na siyang likod, pre. duda ko sa ning arong sang mig. Aba, Tama na. naman nakapatay, pre. Hindi lang magpalata. Kailan na, pre. Hindi lang alangan na. Basta Basta kayo yung nasuksok yan. Importante na suksok niya. Basi kung magpako pa ng huna-huna na subong na di pa nabadayon. Isa pa, pre. Please ka ng... pre. Okay pre. na, okay na. Papo po Okay na ni? mata. Paano na ni? Okay na lang eh. Sige. Pre. Kabalo mo mo. Bati na mo, pre, do. Mo ganin ni. Text ko nun na, pre. Mo ganing rason nga nagporma ko subong kay Ay, bags mo. ah, Pula-pula. Yeah, in love yun eh. Kabalo ba ka sa kuha nga first time na ako makauya, Brad? Yeah. Suot. Ibig sabihin, pre. First time na rin mo magkatilaw og langit. Grabe mo ng langit. Uy, First first time na ko rin siyempre, uyab naman mi, Brad. Pero pre, amo lang ni pare. Oh. Si Balay. Hindi, sigurado na ni. Nagkita namin picture. Nag-video call namin. Ano, na-video call ka mo, pre? Kita. Although, pre. Ate, legit na, pre. Mahambal. Kasi parita munding sa nguna, pre. Naskama na sa pre. Ayaw na balik-balik ka na, pre. Ay, nagbalik-balik. Gani, Masakitan lang ko. Ay, sige lang pala, pre. Pero amon, pre, pandam namon sa imo, pre. Basta kung kinanglan mo baka, pre, tawagin lang kami, pre. Toda, pre, toda. Pag kailangan mo ng karamay, andito lang kami para sa'yo. Oo, Sigurado mo, pre, ha? Pero, pre, legit ning ako ang ka-textmate, pre. Kita, maybe. Although, hindi gin man kayo gwapa, pre. Pero, pwede na. Hindi kayo gwapa, pre. Importante, pre, may pamatay. May pamatay. May pamatay. Sige na, uy. Good luck, pre, ah. Oh, magkita namin. Basta, Yeah. balitaan lang balitaan ko ka mo, pre. Sige, pre, ah. Kung ano ang... Text lang, pre, kung okay, pre. Sige, pre. Salamat, pre. Dito na ko, pre. Sige, pre. Sige, pre. Salamat, pre. Good luck, good luck. May Yakang di pamigot na, pre, pamatay. ba? May pamatay. Amo naman siguro ni siya. Be?
Grabe na ilan na dayon ko. Abala niya. Ah, Rudy, pet malo. hindi. Muna ko rin si Kuan. Hindi, ikaw na ba? Ikaw na ba yan? Papa Roy, ako niya. Ah, Maayo kay on time ka. sa picture, medyo slim man to niya. Ako niya. Ako niya. Ikaw na, ikaw. Ako niya si Kuan. Ako galing si Ice Candy. Ikaw galing si Candy. Candy. Salamat yun, Papa Roy. Kay Kita. gaya ni. Hindi na lang ta permis sa Kuan. Hindi na lang ta permis sa damgo. Kag permi lang na lang sa Kuan. Imagination. Nakita na kita personal. Putante nga, nakita na ako. Papa, malay ka? Itong pagkuha ni Abi nato ni medyo kuhan pa ako to, medyo slim pa. Pero, Hindi ka pagkabala ka, mga 4 man lang nagduwa. sige. Anong gusto mo? Magkaon sa tao. Ganyan. Papa Roy, Ano man? ang gusto ko nga, puli na lang sa inyo. Mupot ka sa ko sa balay na mo? Alangan nga, sa silingan ako mag-upod kundi. Siyempre, kay ikaw ang textmate ko. First natin nga iPhone. Alam mo malayo-layo pa man nabi ang biyahe ko. Sa bagay, halin pa mong kagbukid nun, Nabi. Ginakat ko lang. Tingala ko In nga. fairness, Papa Rod, gin-estimate ko nga 7 ako kaidlaw nga magbiyahe baktas. Pero inaabot ko Kaya man. Kaya Kaya ko man. man 5 days. Pero, Basta Sigurado- pag-abot ka rin sa balay nyo, hiluta lang ako. sigurado ka nga, mupot ka sa mga sa balay? Maupod ako eh. Manami gilis ang lugar niyo, no? Namin na yung lugar. Pero mas manami pagid siguro nga magpuli na lang kita pagkato sa inyo. Sige. Tara. Dali lang. Ano man? Indala ko na lang gali ang duwa ko kamaleta. Bubuot mo sing ganun. Gipasaan ko lang, no? Grabe na ko ang lawas. Ano na nung buot mo ang balon? Ma-star ka na sa balay? Kung okay lang, pero kung Oo, pero okay lang. kung hindi mapuli na lang ko. Hindi. Okay na. Tara. Sige, salamat kita. Mayon ni kay bastanting ayag ani. Unay ba unay? Oy, Mayong gabi tiyo. tayong gabi. Mayong gabi tiyo. Ay. Mayong gabi makanimo inday. Ay, tay. Si Candy di ay. Rudy, amo ba nitong hambal mo nga mapabanwa ka lang? Nay. Oh, tay. Apring, Ang dala mo na diri. Candy. Okay lang ba nga dito anay ka sa ano kay may istorya namin ni Diri lang nanay? anay ko sa dapog tihay. Diri lang ako. It's okay, Rudy. Sige. Diri lang ako sa dapog. Adya lang anay ka, hindi Candy, ha? Tiyoy, may tayhop ka mo da, tiyoy. May tayo da sa babaw. Ako yun lang magbantay sa kwan, Sige, tiyoy, mayo kay Aaron. sa nilong-ong. Manihapon na tataon-taon, ha? Sige. Oy, Rudy. Sigurado ba ka naging mong giupo dire? Unsa man ka to? Okay ra ka to? Oy, basig natulog pa ka. Tay, Unsa na Rudy? tay, Nag-asa man ang bayan nga da. Unsa na dalaga? dalaga na, nay. Oy, basig dalagatas na. Storya. Ibrado da.
Sinanay ni mo sa Layo una. pa lang siya, Rode. Mahibaluan na nako. Nananay anak, Nay, dalaga na. dalaga sa imong mata. Ay, Eh, ambot Rode. sa imong nga bata. Kamu na kay first time mo. Sa una to. Una na kong nabingwit ang imong nanay. Perting ka porma sa lawas sa imong nanay. Yes. Oo. Kumasiling ka, Rode. Si tatay mo, nagakuha na. Nagadiwal ginagdila ni tatay mo sa akon kay daw maano gid siya. Imagine, Rode, ang lawas ko when I was young. Ang lawas ko, 21. Oh, vital statistic ko na, ha? 21, 41, 21. Tinood ka, Nay? Yes. Nay, Ano na gusto ni tatay mo sa akon kanang medyo forma o kuan? Medyo 21, 41, 21. Oo. Nay. Palangga ako na si Nay. Isa pa. Palangga nga textmate ra na nimo to. Nay, kung Naunsa man ka, oy. kung papulion ko na, Nay. Bukid nun pang balay sila. Ha? Nun. Kita mo nagdalag tubugan niyo, damo kayo. Ang gwapo mo, pre. Anong Nay, sa bukid nun man? Sing ganun. Ibaktas ra na niya ang bukid nun padulong diri. hambal niyo na gibaktas na. Sus Maria. Nay, ginagod, Nay. Magtukod lang kong balay dira sa biyak nga. Ay, sus. Ano na? To. Para separate lang, Minay. Kung dili lang kami gusto ni tatay nimo nga magkaasawa ka to. Dapuli ko na dato pero sa imong pangidaron wala na kami mabuhat ni tatay nimo na kung gusto nimo. Tama. Suportahan na lang ka naman. Ay, sus, wala kami may mahimo. Sige to, bakante patid to katong kuan. Bakante patid to katong tangkal nga isa. Butangalan nimo ga bubong. Pwede na to. Sige, Nay. Okay na, Nay. Wala problema. Ha? Basta. Importante, maka-star kami din, Nay. Sige, sige, sige. Kaya prepara na ako ng mga habol ng mga bedsheet. Do! Nay, Kumbati, ha? kumbate. Nang makarami. Kumbati to kay kami sa ni tatay ni. Ay, butage. Gang okay naman daw kay nanay, tatay nga. Dari ka ano eh. Ikaw, Ambal niya, itong isa ka banda dito sa may tangkal mo to, pero okay lang ha? namin nung dito. Okay lang sa ako ni Rod. Sanay naman ako nang sa amo nila. Pero di ba kabala ka? Yeah. Hindi ako pagtulog ka sa nga sino. Balo ko sa Dawin nga ko. magtulog ka ba sa akon, nagparindog gid ang akon niya. Lubi ka sa kuha nga. Masing gano'n. First time din ako. Ang balgani nila ko yun. Kung mo ang nalangga kang tugang mo, Bumbonsing ganun siya. nagabantya kang imo. Oh, Pero- Dali lang ba? sama. Dali. Dili na sa ko magkuhan. Dili na nang guro ko ang imasa kay kabalo. 5 days ba yan? Masinig og mangimasa ko. Masi kung okay ra. Wala problema na, pero bali nanay tatay ba? Sa manda. Una doon nakita ni nanay o ni tatay si nanay. Kapag, ba? Oo. Ang lawas daw. Sama. 21, Sus, grabe man ang imong. 28, Wow. 29. Siksiya, oy. Kung saan imong nanay penguin? Mangkot siya kung ikaw daw. Oh, Kung ba daw ng lawas ni mo? grabe naman imong mama, oy.
diskriminasyon ako. It's okay, Rudy. Pero wala problema na. Di naman kot Naman man na si ako. nanay. Oo. Okay rin sa okay. Gamba lang ko si nanay nga. Nagmaayo-ayo na gani akong lawas ko. Kabalo ka nga. Hilantan ba ya? Hilantan ba ka na sa sitwasyon? Kasi 5 days na ako nga baktas diri. Padulong diri. Siyempre, mga yayat ko. Nangayayat pa ka na nga sitwasyon. Pero wala ko'y labot. Importante palang kataka. Salamat, Roda, kay sige ngani ko. Pobre ko. Ayog ko. Pero, palanggap. Sa di ay ni, first love ni. Sukad pagkabata na ko. Maayo. Yung katistik ng guyab-guyab. Subong palang yun. Akong edad nga 42. Mauba. Anya. Ate maayo. Sukda na nato ni. Dali na. Uhapas kamin. Dali lang, Papa Roy. Ano man? Bitay sa ang muskit. Ay, ibitay ko ang mosquito lang. Naghalag lamok dali, oy. Ayaw lang yun pagpaibabaw ha? Pangampol na lang sa... Ayaw lang yun pagpaibabaw ha? Ano, may? Kasi Kaya na na, oy. hindi ko kaginawa. Kaya na. Sige. Kaya na. Sige. Kuan raman ko, oy. 90 kilos raman ko. Botang. Partida pa niya paparoda. Wala pa ko kapaniya po. Samtang nga, wala pa nahukan ni nanay. Tatay ni mo nga tong paniya po. Mangimagas sa... Manghimagas. Dali na. Ari na. Manghimagas. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. Kapurma man kagang. Ga? Bit-bit ka nga ba? Relaktan ka? Ito na. Curious kay good po. Sige. Tawag ko ni ma'am. Muli na daw. Muli ka na. Pero, ayaw ka bila ka kay... Balik man sa kudayo ko eh. Kaya, Dali. Nga mauli ka. akong iksuon ba? Muigsuon. Mga anak na daw. So, mama, kabalo ka ako. Mama nga, doon na edad na tapos papa. Uwera man mi. Siguro, kinanglan og alalay. Ako magud ko tani. Baka, dili pa mag... wala pa ba ako kapag gusto? Hap-hap raman. Pero mabalik ka, di ba? Ang balik sa ko eh. Bili lang sana ako ang isa na ako kapag. Sa anong lakaw mo? Subong na dayang? Subong na tani. Mauto nga. Nanggit ko. Ayaw ka bala ka sa balik na ako kaya. Kaya ka makabalik. Basta, ma-text ako ni... Ha? Basta pagbalik na ako hindi... Buto na ako nag-15. Sige. Sige, atod na lang ta ka. Mananggit sa ko sa imong mama. Sige. Atod na Sa lang. imong papa. Sige. Oy. Hindi. Ay, Ayo. day, pagkape na day.
Asa ba tuyo ni... Asa ba nakapurma man ka? Purma magkaway. Naka-lipstick. Grabe tak-in, oy. Mubo kayo ang iyang pinsil. Dahil, basi kung pwede dahil, ayuson ta imong guya kay perting puti sa imong pulbos. Dapat ka ng imong pulbos, nipis-nipis ra. O ka nang pagkapula sa imong lips, Ipis rapon. medyo light-light lang good kay nipis na good man ang imong kilay. Ang resulta ka ng imong nga kuanday ba? Kanang imong kopyor ba? Gawas nga, ibaga mo kung imong nawong nipis-nipis, dapat medyo light-light. Grabe si ate. Pasimple lang si ate. Pasensya lang kita, auntie. Kaya, sana'y magugkasa mo. Ora mo. Nay? Nay? Oh, hala. Dong, asa man ni mga to? Manangit daw sa nay nga. Uli anay sila sa ilahang balay. Ate ay. Emergency man ko kay akong igsuoy ba? Ay. Oh ba? Sige. Dili man may makapugong ng anak. Basta pag emergency raman, wala mo'y problema sa akong anak. Okay ra. Importante nga mabalik. Ubalik ka pa ba, Inday? Ug sa imong pagbalik, ha? Gusto na mo nga, baka buo na mo. Ha? Maabot sa kasalan ng bayan, ipakasalta mong duwa ni Rudy. Tama. Ano na, makasugod na mo sa pagpangabuhi. Gusto mangyud na ako na tinay. Ay, mabalik ako. Ayaw mo kabalaka kay yung anak. Langga na ako na si Rudy. Sige. Di ba, Rudy? Rudy, hatod na din dito sa terminal. Karon na Tiyay. makasayo. Tiyoy, malakaw na Sige, ko, tay. ha? Oo. Ayaw mo diri. Ay, sige nak. Ay, dali lang. Ano na, Tiyoy? Dali lang, Tiya. Dali lang, anak. O, ano? Balon na. Sa man nagipabalo ni mo? Pabalo kong dayok, eh. Pasalubong ni sa... Ay, Pasalubong ni kay Balae o Balae, kay... Balae. Kway. Kay kumpare. Kumpare. Sige, Tiyay. Malipay yun si nanay kay si Tiyay. Sige na. Samtang temprano pa. Rudy! Yato na dito. Sige, Nay. After 3 months. Darling. Napansin ba ni mo nga itong anak ka? Layo kay tinanawan. Tanawara. Basig naapektuhan siguro na siya nga. Tuod, no? Wala kabalik ang iyang uyap. Ayaw. Ado uli ko no, be. Kay Sige, istoryahon ta. Istoryahon ka. Nak! Who's there? Who's there, ho? Nak? Ay, Naglutuan ka na mo ni tatay mo siyang paborito mo nga spaghetti. yehe. Kay kabalo kami ni tatay mo. Dugay ka na wala nagkakaon sang spaghetti. Oo, umpisa nga naghalin diri si Kuan. I love you, Sabado. Nak, sa may problema ni mo, nak. Ay, Open your mouth. Subuan ka ni Mama, ha? Huwag malikot. grabe palanggaan. Bisaga 42 anyos ka na, anak. Kaminaw na mo ni tatay mo. Kapay bibi. Ikaw nagyapo ng bibi damulag na mo. Ang bunding.
Nay, dugay ko na tanin ng hambal sa inyo. Dak. Ihambal. Ari lang kami ni tatay mo, willing mamati sang gusto ni mo ihambal sa amo. Ipagawas ko noon sa gusto ni mong ipagawas. Kaya kami ni tatay mo ang tagapagpangapin sa mga ginapigos. Ginatapak-tapak ang katungod. Ay, nakabansin mo na nga, wala na nakabalik si Hindi. Ay nak. Napansin namon, pag 3 na kabulan nga, ano wala na siya nagapabatyag sa imo? Tinatry ko tawagan lang yung cellphone eh, pero cannot be reached na. Ay, siguro ba busy lang? Sige lang ah. Importante naka-score ka. Pinapangayogan ni tatay namon nga magaling niya. Dadutlan siya. Ay kabalo kami na magbalik din na siya diri. Padutlan to siya nak. Padutlan. Pero Basta hindi lang pagpakauna kalatoy kay Budlay basi matunawan. Pero nay, ako'y balita nga na dawat, nay. Unsa man ang legit ba na ang imong Legit. source? May nakakita siya sa lugar na nga. May pamilya na galing siya. Ay, siling ko, Gid. Siling ko, Gid. Nay! Estimate ko siguro to nak ang Tay! bata siguro ni Kindi to nak mga 4 na. Nay, tay! Amo na kay hindi ikaw kabalo magkilatis ay karon kinagis ka ikaw? Nay, anong imuhan ko, nay? Ay, Don. Malaygay ko sa imo. Palangga ko na si Candy, nay. Tay. Palangga gani pero kinahanglan mo na nga mag-move on. Mag-move on ba? Anong imuhan ko, nay, tay? Hindi ko na siya malimtan, nay. Ano ang ambal sa imo ha? Dalaga siya. Malas ako dalagas. Ay, Dong. Wala na kita may mahimo sinadong. Unsaon man na naton kay ani man gud ang imong nadangatan. Siguro ang maayo nimong buhato. Mag-move on na lang. Inay. Maayo nimong buhaton nga kalimtan na lang nimo to Skinty. Sige, nay. Naapa man kami ni tatay ni. Budlay man, pero Dawata gid nak, dawata. sundin kong giyambal mo, na. Dawata gid. Dawata nga hugot sa imong tagipuson ug sa imong una-una. Sige. Dawata nga dili jud mo para sa isa kang kindi. Importante ang iyang kindi. Ang kindi mo. Ay, mga ulat na spaghetti, nay. Oo. Dali, O nanay. kindi. Mga ulat na spaghetti. Kauna na. Check the mic and make sure it sound right. Oy, Candy! Dinas Candy. Tama laging duda ni nanay lagi. Nanay lagi, maayo din ang si nanay, mangkuhan, Kilatis mangkilatis. nanay. Sige, kung may opinion mo para kay Rudy sa iyang sitwasyon, pwede mo ninyong tawagan 0955-356-8583. Kaya sa lantaw yung saktong himo ni Rudy. Una pang nakatesting, nabulilyaso pa. Ay, kasakit. Balikan na ito iba mga mensahe, Brad, and iba pa nga mga komento sa itong mga textures, my friends, sa itong pagpulong-pulong. Brigada Drive Thru ni Bay, ako ang inyong Papa J. Leader sa mga tanong do tropo tanong boy, no. Brigada News FM, the Music and News Authority. Tama, no? Makikanta at makitawa sa tugtugan at kulitan. Brigada News FM, the Music and News Authority. Maraming paraan para maipadama